sila'y paminawa. Ang miyagi ato na seran, naputol ang pagpasakit ni Rocky kang Michelle sa dihang gihapak ni Miko ang bumbong og siya na ang gipangita sa mga tao ni Rocky. Unya may nanawag kang Rocky og nagpahibaw nga may mireport na bahin sa pagkidnap niya sa mga bayot. Mao nga mihukom siya nga mamiya na sila sa bahay ni Tara. Og nabati kini ni Miko nga didto na sa ibabaw sa kahoy. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning naghinapustang sugidlanon. Pikas aping sa kalibutan. Sige na! Dadaanan na lang atong mga danunon! May tagmaabtan pa sila sa kapulisan ko. Di na sila maabtan ka. Kay layo ang lungsod din. Ay, mga tao! Ama! Usap to. Kay mga pulis! Mga pulis! Oh, niya ang mga pulis. Kadali ko lang may abot. Unsa naman ang Miko? Nagpinusilay naman. Kuya! Dagan mo sa kakahuyan! Dagan! Mga matay mo! Dali, Michelle! Ikaw ang akong himong kami! Ay, sakit mo! Sakit Dali! mo! Dali! Kuya! Bubat na! Dali, Michelle! Dali! Ano, kuya? Kuya, inabayahan na! Dili, may mo! Lucas! Manoy! Kamu na'y bahala sa kapulisan! Ayaw! Ayaw! Ayaw paklangas, Michelle! Badong! Pasaan na si Michelle! Dili! Nagpinusilay si Lucas ug Miloy sa mga kapulisan. Oh, Miko, ato pa yung sarili nagkakayan sila si Rocky. Kinahanglan masundan sila. Dali, sundan ta sila. Di ka na ba ikaw sasaan kang mga bala? Oh, si Miloy, miligid si Yuta. Naigo siya. Gaw, ayaw na kanaw ka. Nag-anam ka doon lang na musil gikan sa tubangan si Bay. Pagdali mo! Kailangan lang magkapalayo na sa bahay ni Tara! Kuya! Lisod na kayo ilakaw! Paduway! Huwag na makasunod na to si Miloy! Boss! Sapa na sa unahan? Manglabang ta sa sapa! Kinahanglan magpalayo ta! Ato ta sa mayaga! Mulang! Oo! Adto ta sa payag sa tiguang! Kuya! Sakit na kayo akong tiil! Nagala kayo kong samad-samad! Antusa na, Virgay! Makalabang na taining maong krisis! Dili agin, Badong! Dili! Aron, dili ka maligid nga nagpasaan na ng Michelle! Pati yan nalalagyan na si Michelle, uy! Aro tulit ang makadagan! Boss! Nisura na yun sa hangihanan! Oh, Kuya, uy! Mamatay na gigos kagid, ini! Virgay! Ito ay iwag sa murag cellphone sa unahan. Sila na ka si Bugsok. Kinahanglan masundan ginako sila. Bisan asa sila pingon. Oh, nagpadayon paghihapon ang pinusilay si Ibabaw. Layo ng ilang giabot. Kung saan ka pahinas kakahuyan. Kuya! Sakit na kayo akong tiil! Paningkamot nga makabarog ka, Virgay! Nakuyapan pa si Michelle! Kinahanglang mailog na ko si Michelle. Mada sa ospital. Haloy. Di na magkakadaog din kahoy nga akong kinbatukan. Usaon na lang, Andy. Usaon na lang. Oh, Paula, si Lucas ka nang mihamba sa iyo sa kilid sa bahay. Huwag na.
patay na sila. Hala, uy. Ma! Clear! Daway. Usawa na ko pagkanaog din eh. Di ka po silon ko niya. Mahala na ni. Di lang ko manaog. Hala, ilapag yung gilipot ang luyos sa bahay. Sa kakawayan! Ay, salamat. Salamat ka sundan ni Sir Rookie sa kakawayan. Mos, nalang mayaga, nguba. Sige. Nauna ta mo tago diha. Wiset! Mos, wa mang lihok si Hazel. Basi nag-inarte na. Ano dili ba kalakaw? Iwagi sa cellphone si Michelle. Mos. Hala, Mos, matay na, Miss Hill. Unsa? Unsa patay? Hawa, Mos. Wala lihok, Hazel. Hilom daw ibadong. Dili na siya mamatay tungod sa pagbunan siyang o. Uwa na tuod siya maglihok. May nakasunod na ng polis. Tuwa nitong Davida! Ayaw ba itong? Mos, Kawa ba ni mo yung utok? Anong nagpabuto ka man, ha? Madunggan ta sa mga pulis dito sa ibabaw! Naunsa ka man! Mos, nahaw, ngahoy. Hoy, tonto! Hoy, tao, uy! Sagbot ang imong ipusil, gago! Michelle, unsa man? Uwi ba ka? Paningkamot kay way ospital din eh. Lalap, Mos. Panuway! Ay kung kaadlok pa dong! Doon ay mga mananap din eh! Pasag din na da! Sakit. Kuya, nagigapoy na kay ko. Nalipong na ko sa atong lakaw. Pangitag kahigdaan diha sa payag nga guba, Verge! Ibadong, abi ng habol nga gitani mo, be. Hala, uy! Kanina naman ta din, he! Kadlaw naman hapit! Huwag pa may kisaw sa kapulisan! Magpaabot lang ta din, he. May tingaling mangita tagkakatulgan, oy! Alak ka, pamahuway mo. Kaya ako di bahala din, he. Asas! Astig lagi ka rong bayuta ka, no? Wala ka mapabadlo! Pasagi lang ko ba yun? Kay pakapin na baya ko. Alo! Naiubos gud ka nga, gingan lang ka nagpakapin, ha, Mariposa? Nga, maamang yun na, ikaw, di ba? Sige na, oy. Manang, kita mo inyong kakatulgan. Mapaabot ko din sa sunod ka, may tabot din sa presinto sa kapulisan. Uy, hala! Uy, Nala sila! Nabalik na! midagahan lagi na sila, ay! Naalagi ko sa kasakyanan nga, dili ka din na ganina! Wow! Mo na laing grupo sa operasyon. Uy, dili man na taga dinhi ang ubang pulis? Pakalaw ko mamatay! Ay, doon na sila itaang patay! Bigay! Hoy! Hoy! Tara, balik diri, hoy! Ay, magsabog-sabog sa mga kapulisan! Balik diri! Sama ka ng patay nga ilang da? Mingaw na sa payag. Murang nakatuog na sila taran. Si Bandong na lang ka nagduka-duka at nagsandig sa kaway. Pantay sa palibot. Kinanglan mo kamang nakapadoog sa payag.
Unsa? Ay kung mauna, nadakpa na tingali sila si Rocky. Open sa madakpi, oy. Naka-etyas sila. Ha? Hoy! Kahilas mo mong manulti. Uy, mariposa! Mura yun ka correct! Lo, oy. Gamitan sa blang utok yung bayuta ka, oy. Kung nadakpan pa sila, gidana to diha sa presinto sa pulis. Tara, Sugo. tara. Hustos maripusa. Ay, tinuod bitaw! Nakabati ko nga nagsulti ang ubang pulis nga nakaigyas ko no ang target! Sa muka. Di ba himong maka-etyas siya, oy? Hilasa na ni mo manulti. Uy, mariposa! Mura yun ka correct! Kay correct bitaw ko. May cellphone na ka? Siyempre, mag-pobre. Hello, sir. Sir. Sige, sir. Mamalik mi diya, sir. Bye. Hoy! Kinsa man na yung gitawagan? Sir, Da. ka? Tana pa ba ka diya? Akong among pulis. Akong gitawagan, oy. Unsa? Doon na kay among pulis bayuta ka? Dali na mo, oy. Pumunta na. Babalik ko ta sa bayan ni Tara. Asset ka sa pulis! Bayuta ka! Di ako doon sa gibutangan lang ni Michelle. Oh, dili. Napulot sa dugo ang naong ni Michelle. Michelle. Dali. Kunit ako. Mikay? Kinsa ka? Oh, nakamata si Rocky. O Inday paminawa. Sa miyaging yugto ning sugilanon nato na sayran, may laing hugpong sa kapulisan nga misong ug una nga maoy nakapatay nila ni Lucas ug Miloy nga sakop ni Rocky. Unya nakadagang sila samtang si Badong na ang nagpasaan ni Michelle. Wala sila'y kalibutan nga nakasunod nila si Miko. Unya nakurat sila si Tara sa dihang nakita nila nga dunay patay nga gida sa presinto. Og sila si Miloy ug Lucas ang ilang nakita. Unya miabot ang kadlawon. Og nakaduol si Miko kang Michelle nga natog. Karon manghigala niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawat ang kalipay nga hinikawan sa panahon. Di ako doon sa gibutangan lang ni Michelle. Oh, dili. Napulot sa dugo ang naong ni Michelle. Michelle. Dali. Kunit ako. Mikay? Kinsa ka? Nakamata si Rocky. Kapusa siya! Kapusa! Michelle! Masalita mo! Mikay! Ikaw na! Hintaman ka! Huntayin na mo! Mamatay na! Hintaman ka! Michelle! Dali na! Gunit ako! Dali! Kilala magkabayatan rin eh! Kuya! Surprise ka! Surprise ka!
Hawa, Virgie! Oh! Lumayas ka! Dali na, Michelle! Mamiyay pa rin eh! Nung sige magtutok na ako, ha? Sabi mo nakaon? Walang. Nagdunay ako nimo. Kung sabi sa imong ginudahan, anong lain magkanawan ako? Kuan? Tinood ba yun nga? Asit ka? Oh, tanawa lang ang buhat. Mao man giingon nga mas lindot gyud nga dunay makita kasi dunay mabati. Anya? Nagunsa pa ba din sa lungsod? Naghuwat nga balik siya pa ng Luisa nga nagpalit man siya painit. Silbihin niyo ko ninyo, ha? Kaya ako kaingon nga naluwas sila si Mikoy. Kaya nakaabot man dayon ang akong kontak ka mga pulis sa syudad. Pero, ako ba no? Nagdulagabot ko nimo. Unsa ba ka tara? Anong di ka ba to sa akong gisulti nimo? Ay, kuan. Lahi ramanggod. Wa magay angay nga mahimong asset. Uy. Karon pa mga makabati nga dunay bayot nga nahimong asset. Sa una, atong nainlan, maninda matugman ni. Pero, patay noon. Di ba napatay? Oh, ang mga sindikato ko, no? Lahi ko. Dili ko mahimong masakpan. Kaya doon ako itaming. Alo, nang sino ka bayuta ka? Naabot naman ka ng taming, uy. Masa man na, lana na? Ay, Nana ang putog si Kwate. Ato na naning bawnon balik sa inyo tara, oy. Ah, sige man lang. Tara, ikay bit-bit na ako sapatos. Ganong imo mo naghihubang imo sa batas, mariposa? Ay, Suka ka pa. Dadaan na! Bisakit akong kalyo. kabahan mo tel, uy. Ngara naman na, uy. Mura magagdunay tabahon. Sunda akong sugot nimo. Masip ka suka di ha? Kita ba ako nimo kung kay ka mo sausaw sa gidamos. Bitaw. Pero, baho magiging kayo, oy. Bayot. Mayo man to ginamos, kay isda man to. Kanang imong tiil. Luod kay no. Ayaw na mo paglalis, lagi dali na mo. Kay gusto na kong mahibaw ko na unsa na si Michelle. Basig natapsingan tog bala, dali na mo. Dali na! Sulbo na ako! Dali! Michelle, okay ka na? Sakit ang ako. Ay, kumala ka. Magitag-tag masakyan. Aron, magkalahos na sa ospital. Ay, sakit kayo. Sakit yun. Ibutangon ako. Ibutang ko. Sige, butante ka. Kinalang mahiling na ko ang imong samad sa o. Ligo lang na rin sa bato, ha? Tanaw na ko ang imong samad sa o. Kuya! Kuya! Hay, nasalbahis ka bayot. Si Miko. Aray. Kuya, nagdugo ang imong ko! Makadagan sa dugo! Bakit? Badong! Badong! Oh, kinuha ko! Nagkadugo sa mag-imong ko! Kinalamat ang balan mo si Kuya! Iginahanglang mabawi si Michelle. Gikuha siya ni Mikael. Pero Kuya, nagkadugo ka! Pero si Michelle, Virgie. Og si
Gisuntok ko sa bayot! Mura mo siyang lahi mong lalaki, kuya. Lahi kayong lihok ni Mikay kanina. Gusto ka, Virgil. Kusog kayo siya kumo. Ug, huwag ko makapanagang. Grabe yun kakusog ang iyang kumo. Aray! Nalibong ko, Virgil! Ay, kuya, huwag sabi itong buhaton karon. Tambal. Kidahan lang magpatambal una tabadong. Lakaw, gugta si Mikay nga, mikuha ka, Michelle! Ay! Badong! Badong, nausa ka! Kuya, ginoo ko. Uwa na maglihok si Badong, kuya. Nausa ba niya siya? Badong! Naunsa ka man, ha? Badong! Oh, kaluspad sa iyang naong! Kuya, puro man na siya giatake. Ha? Unsa? Badong! Naunsa ka? Michelle, dako gid kag samansi mo. Nausam-sab ka nga. Imo mo siya gidasmagan si Badong. Kaya kang pusilon. Ha? Michelle, Dali na. Malugsong ta ng bayan. Naku, amiga diha. Magkatambal na to. Michelle. Tarong ka na kaing manulti. Dali na, Miko. Sunod ako. Ingon siya di ko makatawa. Dili buang si Michelle. Dali na, Miko. Kinahanglan makapalayo tayo ng Dan. Ay, salamat! Niya na kita sa bay! Nga naman eh, oy. Mingaw naman kaayo din eh. Aw, milakaw na tingali ang akong mga amo. Sige na, pag-andam na mo itong pagkawan para paniod to, ha? Na! Gara sa gada! Gara nagurot sa putok si Kwate! Unya karon ha? Manugo na ka na mo nga, magluto og pagkaon, mariposa! Oy, Mariposa, ingon man kang imong among pulis nga magpaabot sila nato din eh. Aw, basta kaya pang gigukod sila si boss among batignaong. Asag din lang. Manawag na to na ako. Ayaw ka balak ka. Basta kauban ko ninyo, wala may problema. No probs. Basta ate manalagi ko ninyo maayo, aron nighuman ining tanong kagubot, mabahinan mo sa akong swerte. Karaan ni mo no? Tara, lakaw. Kwek ang tubig. Dali. Hello, gusto ka? Ay na mo paglalis lagi. Kinahanglang pangitaon nato sila si Michelle. Ate Michelle, niya ang tambal ni Mama sa samat. Salamat, Tinday, ha? Dili na lagi ka buang, ate. Naulian na day ka? Uday, naulian ako. Ug ay pagsaba, ha? Sekreto lang ni Nato. Oo. Michelle, kauro na inyo. May tindahan mo rin ang ilawom sa Manggana. Di kapalit kong panong soft drinks. Kinahanglang may suod ang atutian. Aron, magkaplano ta sa agan itong buhaton. Labad pa na ako, oh. Dali na. Mamian ta din eh. Day, salamat kayo ha. Dali, Miko. Managoon na ta. Ha?
asa man sa tamtago. O inday paminawa. Sa miaging yugto ng sugilanon ato na sayran, naluwas gid ni Miko si Michelle gikan kang Rocky og nakuyapan pagid si Rocky og badong nga naigo sa kumo ni Miko nga lalaki na kaayong banglihok. Samtang sila si Tara, nabalik na sa bahay ni Tara. Unya, nakurat na lang si Miko nga kalit lang nga natarong gyud ang sinultihan ni Michelle og midangop sila sa higala ni Michelle nga bata. Karon mang higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon, pikas aping sa kalibutan. Pagbatia, gipadayon pa. May tindahan mo rin ang ilawom sa Manggana. Di kapalit kong panong soft drinks. Kinang lang may suod ang atutian. Aron, magkaplano ta sa agan atong buhaton. Labad pa na ako. Dali na. Mamian ta din eh. Day, salamat kayo ha. Dali, Miko. Manago na ta. Ha? Asa mo sa tamtago? Naibaw na ko kuna sa tamutago. Dali, sunod na ko. Iday, salamat ha. Bila ko na sabsi. Musunod ko kung asa paingon si Michelle. Badong, naunsa naman ka? Mos, lalipong man yun ko. Ang haramang ko, may hini. May saka man akong huko. Kuya, katol na kayo kung lawas. Kinahanglang makapauli ta, kuya. Dili ta makapauli, Virgay. Kinahanglang makapangayo kong tabang ni Tiyo Arar. Pero saan man na? May traidor man ka na totong uyaan nga way hinungdan. Dili makamaumuila na to ang iyang kadugo. Kinahanglang ato lang siyang patuon. Ngawa pa ta mahibaw sa iyang gibuhat, Virgay. Doon na siya gikinahanglan nato. Busa, dili ta mahimo nga iyang buhian. Kung dili siya mahibaw, kung hain yun ang bahandi ining dapita. O niya, asa naman tayo ni paingon ron? Mos, antod na sa hamo, mos. Halipong yun ko. Mangyoy na balik nila ni Mikay. Naunsa mangyod ay ka si Michelle, uy. Karon mga magabantay nga, nabalaka ka ni Michelle Manang. Abi na kung wag yun kay hinungdang pagkainahan. Oh, nasa tam ko hinungdan, uy. Madalang ko sa bisyo usahay, pero karon mohangyo ko ninyo, ha? Nga pangitaon ng taon nato si Michelle. Oy, tara. Luta kong bukobok ko. Mariposa, migara man sab ka? Hoy, dako biya bukutang kabubuton ako, ha? Ako ang nagtawag sa akong among pulis para matultulan kining inyong bahay, tara. Bisag kung saon, utang niyo na ako ang tanan. Kaya nakuha na ito kontra. Chupe! Atoy mo ang ulipon, ha? Bayuta ka? Soy, ay pagreklamo, ha? Saon naman? Ako bagid ang biday ni kinawi akaron. Sige na. Oh, mga ano na ta? Sige. Mga na tama nang. Naapa man to'y daghang bitsin, no? Oh, daghan kayo. O
Unsaon man nimong bitsin tara, magluto pa ka. Na ako'y hiluan. Bayot nga garaon. Oh, Mano, priso ka! oh. Sige, Louie! Priso ka! Ha, nabi ako'y among pulis. Priso gyud ka! Kora sa ganda. Kansit tada. Sige na mga una ta. Aron pagkahuman, pangitaon na nato sila si Michelle. Anila una ta din sa may kamangkahan, sa may landahan. Kagisam ning landahan. Sa ako higala. Sa ako higalang patay na. Unsa? O sa kabayo nga ako higala. Kalitan siya nawa. Nahibaw kong gipatay na siya. Unsa? Ug kisa may nagpatay niya? Si Rocky. Ha? Sigurado ka ba nga? Si Rocky ang ipatay si Mohigalang bayot? Oh, naibaw ko. Tungod kay misulti na ako higala. Kagihulga na siya ni Rocky. Pat yun siya kumuhunong sa pagpamaligyag drogas. Unsa? O nalipay ko miabot mo sa kong kinabuhi. Unsa? Ug ganong nalipay man ka? Ha? Walang. Ganahan lang ko nga miabot mo. Makalingaw mo og Ug unsa? nahatagan ko paglaom nga makalingkawas gikan ka Rocky. Sa diha nakita ta mo. Labaw na ikaw. Nga naman. Kay nahibaw ko magkatabang ka nako. Kay doon na sa kay tinaguan sama nako. Unsa? Nahibaw ka nga tinuod kong lalaki? Ug dili bayot? Oh, nahibaw ko. Maila si mo lihok. Dugay ra. Mao nga, salamat. Salamat nga miabot kami ko. Parehas nita, Michelle. Na doon ay tinaguan. Hello, Boss Arar. Nanawag ko kay naapike nami. Unsay nahitabo, Rookie? Bangag sa ilong, hay na mo karon. Hain si Michelle. Mao na ang dakong problema, boss. Tungod kay nakuha sa bayot nga mikay si Michelle. Sa? Panuway nga way sungay? Wa na sa imong mga kamot si Michelle? Wa na lagi, boss. Mao na ang dako kong problema karon. O nagtago-tago na mi karon sa kakahuyan. Tungod kay may mga pulis nga taga-syudad nga maugyoy unang nakadiskubre na mo sa bay ni atong Tara. Nganong wa man mo mahibaw nga maabot sila? Kado naman kay gilawgang pulis sa presinto. Diha sa inyo, di ba? Laing grupo sa pulis ang unang miabot, boss. Og
Patay gyud ang duha nako kasakop. Usa na lang ang nahabilin. O ngoho pagyod. Hain man mo karon. Ini ami sa bukid. Pundo mo kung hain mo karon. Ayaw gid mo padakop. Di ako sa syudad. Ubanha ko. Manawag ko nimo kung moabot ako diha. Sige, boss. Sige, bye. Bye, boss. Oo niya, kuya. Unsa naman tayo ni? Panuway. Hain naman si Badong. Daghan paghapon kay ang dugo, kuya. Ha? Hain man si Badong. Toa, nagsigigigda. Humana matagkaon. Mangitan daw nila ni Michelle, nila ni Miko o Ate Alin. Kamulay pangita nila. Kayo to ako akong among polis din he. Unsa? Maguwat ka din, he? Dili lang ka mo tabang na mo? Kanang bida, mao gid magbuot siyang buhaton. Busa, alam kong tagdan nyo din he. Kasagdi ko dire. Sige na mo. Manglihok na ta. Pangitaon na nato sila si Michelle ug Miko ug si Allen. Anhi lang ko magpaabot ko din he. Ito na po i-report sa akong amo. Unsa? Ay, alkansi kay ko ini. Hilas kay ka. Hoy, tara, ayaw kalimot ha. Asset ko. Ako yung leading ining sugilanon na. Yak! Ang leading! Way angay! Way angay! Asset ko, anyaw ako yung angay. Hoy! Dili ka mahimong leading, oy! Kay kon, himuan kag title. Piyot nga asset! May lame. Oh, may bubasab nga ingnon lang nga. Mariposa ang asset. Oh. May lame. Di lami, Polos. Sige, dali na mo. Pangitaon na natong akong anak. Miko, may mubagong lakaw na ta. Unsa? Kinahanglan makuha na nato ang bahandi. Unsa? Sa miaging yugto ng sugilano nato na Seran, namalik na sila si Tara, Mariposa ug Luisa sa ilang bahay ni Tara. Samtang sila si Rocky ug Virgie, nagkabuang nasab sa pagtago. Sila usab si Michelle ug Miko, migawas na sa ilang tagsa-tagsa katakuban. Karon mga higala, niya ang sumpay, ning pipila na lang kayugto ning naghinapustang sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Nahigugma sa'yo man kining pagbatia. Unsa tong gisulti nimo, Michelle? Kinahanglan ato makita ang bahandi, Miko. Unsa? Dili mahimo magdugay ta ning dapita. Kinahanglan makapalayo ta. Kung makita na nato ang bahandi. Mituo ka sabday nga dunay bandi. O, Miko. Tuna. Pero dili mahimo nga dunay laing mahibaw bahin sa atong sekreto. Gusto ka. Kinahanglang wala may babahin sa tinuod nga dagan sa tungoto. Og sa tinuod kong pagkatao. Sige. Sugdan na nato ang papangita sa bahandi, Miko. Pero asam ta magsugod. Sa mapa sa kumbuko-buko. Nakuha na nimo ang hubad sa numero nga naa sa kumbuko-buko, di ba? Oh.
Og lawis ang resulta sa numero nga nasa mong buko-buko. Buti pa sabot. Nga ato ta sa lawis mangita sa bahandi. May mo pagmangutan na, Michelle. Usa ka na, Miko. Nga nung napatik man sa mong buko-buko ang mong mapa. Akong gustong ipati kini. Aron dili na kini makuha pa ni Rocky. Unsa? Tungod kay kinabuhi sa kong hikalang bayot ang nakalas. Tungod din maong mapa. Unsa? O kung unsa man kini matanga sa bahandi. Kinahanglan ang ako hikala ang usa sa makapahimos nini. Busa, dali na, Miko. Sugdan na nato pagtultol ang maong bahandi. Kuya, uy. Naunsa naman ta ini, uy. Nagsige naman yung tagtago-tagoan ni. Ayaw na lang diha pagreklamo, Virgie. Dali na! Kinahanglang makita nato sila si Michelle ug ang bayot nga si Mikay. Murar baglalaki nga makigsukmagay si Mikay na. Kabuset na ba ni kinabuhi, uy? Ay, di na gyud manubag sila si Lucas ug si Miloy. Buset! Huwag na sa mga pinusilay, kuya. Huwag na maabtig buntag ang pinusilay. Yan na ho! Oh, Badong! Kumusta na ang imong pakisusi, ha? May nakahuli na ho nga hatay na hila lungas ug hiloy. Unsa? Unsay patay na ang usa ka ungas nga baboy? Tarungan ang imong sinultihan, Badong! Usbara ko nagisulti ni mo, Badong? Hinging ho, hatay hukas hiloy. Unsa? Patay si Lucas ug si Miloy? Unsa? Mao day na iyang gisulti. Patay na si Lucas ug si Miloy. Humus, huya himong humanghangop, hamay, hay, nalayas ha? Kapanuway! Wala mga muli sa malhay. Unsa? Kuya, makapaulit na ta sabay. Kay wala naman ko ni mga pulis sabay. Dali. Arita agi diri sa Ugusbay. May diri kay sa utong kayo. Huwag makakita na to. Salamat kami nga na sa bahay nila ni Tara. Wa na pinusilay. Hayag na. Nahuman na gid ang kagubot. Kinahanglan nga mahibaw sab ko kung hain na karon si Gawalin. Wa sa makasulod ako. Basta ito siya uban nila ni Tara. Hoy, Tara! Ang dami ko ikaligo ka tubig. Unsa? Unsa man ang imong mariposa? Padaong-daong na yun din, no? Unsa pa daog? Mo na gila panahon karon. Pagsuwa bitaw kag isda yung nang balihwan. Mara sa mga atong kinabuhing mga bayot. Hala, no? Ayaw ko iparehas ni mo, ha? Kay layo na kay kanako. Hoy, ikaw ang layo nako. Kaya ako asit ko. Ikaw bayot kag puset. Oy, mga bayot! Ay, tabangi ko ninyo, oy. Atong pangitaon ng akong anak. Basig na unsa na to karon si Michelle. Wow! Kamao sa di kang mabalakan ni Michelle, nang? Badiha, oy, inahan gud ko. Yabag lang kong pagkainahan sa una. Ano pag tabi diha? At ibanan ako ninyo. Kuha kong tubig para kaligo, Tara. Gina! Hoy!
Tara, maripusa. Manang isa. Hello. Uy, Uy! ikaw! Pastilan, wala ko magasunod ni Michelle o ni Mikay. Unsa te? Uy, kung mauna, hain mo ka sila. Nawa na. Gipatay man dito sila ni boss among gwapo nga matignaw. Wala. Nakuha na kita mga payo, ano? Yan kita sa bahay. Miko, tanawa ka ng kahoy. Kana nasa kilid sa bahay nila ni Tara. Ha? Nga naman. O saan pa rin na sumutanaw? Tanawa ang mapa sa kumbuko-buko. Dali. Sige, niyaw, tanawa, Miko. Oh. May duha man di kakahoy sa imong mapa sa buko-buko. Ug ang usa ka kahoy, ang iyang mga sanga kay pareha sa sanga ng kahoy sa imong tato. Oh, parehas ka na sa kahoy nga niya sa kong tato. Doon na gud ni buti pa sa boto. Dali, butunga sa tapay nga si babaw sa bahay. Dali. Magdali ta. Kailan makita natin sila. Balik ka na ko, Miguel! Si Tara karon nagilak siya nga nawa ka. Miguel! Balik ang taon! Maluhay ka! Laing rin bayot na mabuang, oy. Unsa? Ako buang ka! O sa bandi kasi mong tanaw. O sige magagtsabaw niyang bayuta ka. Nagbilatay ka. Nga, umata mahibaw. Umata kita nga pater bagin si Bikay. Masubra ka na ha! Bayuta ka! Daog-daog ko na ko nimo! Umata ka daog-daogan. Sabaan lang ko nimo. Amay mo ba, ano yung taon mo, sige, maglauris niya. Kinahang lang nga maguna na ta kung unsaon nga ato makitaan sila si Mikay. Hoy! Ano ko rin yung balita? Ako kaniyan ni. Hala! Mikay! Ay, kaon po, oy. Michelle, anak! Ay, Michelle, maayo taon kay ni anak-anak. Nabalik in taon ka. Wa ka maunsa, nak. kaon ko kabayabas ba? Kaon ko. Ayaw, anang bayabas, oy. Panalikan, aday. Naamang ko'y daang pan. Pastilan na, salamat nga di ada giday mo. Manimata ta din eh. Manimata. Unya na taman ibat. Kaya doon na patay buhaton din he. Mikay, asit ba ako? Asim ka? Matuan na. So, na kalibog. Uy, sige na mo, lihok na mo. Mga unta. O aron kos ganta nga mangitas bahandi. Unsa? Ato na pangitaong bahandi. Dali, diyo, anak ba? Unsa? Naalam punuan sa kay Mito nga imong kakatan kanunay ang bahandi, Michelle? Oo, nadara. Dali ba? Uy, Michelle, kalma lang ha, kalma lang. Ayaw taon kay pagdali, day. Kalma. O sige na mo, pag ikay na magmakaon. Pagdali, kay mangubkob na ta. Hello, Tio. Boss. Unsa na may nahitabo diha, Rookie? Hain naman mo karon. Boss, kuan. Nangamatay ang akong mga sakop, boss. Ang nabilin sa bay, nakasibat, wa na mamalik. Bangag sa ilong. Ako na silang gipasibat. Kay dili mahimo nga doon na pa'y matagpan nga itong sakop. O sa imong sakop. Ha?
Diyan ako sa inyo karon, Rocky. Nalimpyo ko na ang imong bahay. Pero dako og gasto ining pagkalimpiwan. Tungod kay naglisod ang akong koneksyon sa suds kapulisan. Higpit na kayo. Unsa? Busa bangag sa ilong. Ah, Kinahanglang makita na ang bahandi. Aron magpabugnaw na kita. oo, Tito. Boss. Oo. May gusugda na may kub-kub nga yuta, boss. Si Michelle ang nagtudlo. Amo ning balikon ug tiwason ang pagkubkob. Kanaman, mauna na lubong diha. Sige na mo, lihok na mo. Ato nang kumkubo na bahandi. Sige, bunal. Bunal na. Sige! Abante! Sige! Kahit na mo! Kahit mo! Pagdali! Hala! Nataw! Oh, Inday, paminawa. Sa miyaging yugto ato na sayran, nagkasabot na sila si Miko ug Michelle nga taguon lang una nila ang ilang tinuod nga sitwasyon. Samtang si Rocky ug ang iyang uyuan nagkasabot nga balikon ang dapit nga gisugdan na nila sa pagkubkob. Balik ang Miko, nagkita na sila og ang grupo ni Tara ug nagkahukom usab nga kubkubo na ang dapit nga gitudlo ni Michelle nga gilubngan sa bahandi. Ang punuan sa kay Mito. Karon mga higala, niya ang sumpay ning naghinapustang sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Busa Michelle, sawat ang kalibay nga hinikawan sa panahon. Bisan kita sa kangit-ngit Kanaman, mauna na lubong diha. Sige na mo, lihok na mo. Ato nang kumkubo na bahandi. Sige, bunal. Bunal na. Sige! Abante! Sige! Kahit na mo! Kahit mo! Pagdali! Hala! Nataw! Tago ta! Lihok na mo. Ato nang kumkubo na bahandi. Wala mo niyo! Hala! Uy! Ibutin ninyo! Dali! Ibutin Ano ninyo, ha! Kada ka sakop ni Rocky. Doy! Nausa naman na ini! Wala naman ang katapusan na sa atong kalimutan! Mapusilo! Ay! Bayat, mariposa! Unsa naman na ini, ha? Unsa maikat kambang ni May Bayat? Anong sapa? Doy. Hayaw lang muna mo paglangas niya, uy. Waming bay! Day, Michelle. Ayaw lang itaon pabadlongan ng mga tawhana, Day. Tong, bagitong kito. Day, uy! sige. Sa suba. Kapusan ta! Gawas lang kang Michelle. Tago, dili makita. Sa katapusan. Dali, Michelle. Duol na ko. Di ko, dako mangkatiyan. Ayan na lang supag-supag pa, Day! Kay mabuta yung nyaming apil! Waming bay! Lihok na mo! Sige na! Bayot di Tapusan sila! Ang tanan! Ay, nahinaya ka ako. Ikamahanok kamaan ako, do. Huwag nga ma! Kaya na ba dong, uy! Patug-atug ka mga pangisog, di ba takasabot di mo? Isinyas na lang na! Atuban nga silang tananay ko. Dali! Olo, uy! Ikaw! Waming bay! Ay! Ayaw ka sama la! Ayaw sana akong mahal ha! Dali.
Duol ko pagayo. Uy, pagduko-duko, murag kabig nagitag piso. Hangad. Ikaw, ipangat ka ka. Usama ka? Di ka mo hangad? Ungag sa ilong. Ay! Oh! Uy! Nakailaman ko nimo. Ay! Sir! Nga nagatang nakailangan ka niya! Taga naman sa carbon sa pier na ako nga, sir. Nakailaman ko nimo. Pagklaro ka nga. Miko! Ikaw kini! Hindi siya si Miko, sir, oy. Siya si Miko, oy. Ayaw paglihok! Matandaaw kong tarong nga ng imong naong nga nabuling. Aray! Buhay na tanang suwang ako, oy. Aray, hinayang ka ng akong naong, sir. Ay, madaot na tao ng akong beauty, ana, sir, oy. Pagkabangag sa ilong, nabayot ka na, Miko! Nakailagyo day ka anang tawhana, tito? Boss! Nakaila ko ini niya. Ay, dilitaon ako ang imong kaila, sir, oy. Basta ko ako itong kaluha. Ngawa ko may uwan ako mailhi. Oy, kumul mo kayo ning naunga, sir, oy. Ayaw pabakak, Miko. Dili mahitabong malimot ko sa imong naong. Tungod kay ikaw! Ikaw ang mipatay sa akong anak! Di ito na tinusir, uy. Nagpunta ka naman lang tao kagsulti, uy. Bayo ti taong ko. Dili taong ko makahimog patay, sir. Ayaw pa makakbangag sa iyo. Ay! Ayaw ba, ay? Ano sa ako, mahal ba? Ako ba yan na palangga? Tito, boss. Unahon na nato ang pagpangita sa bahandi. Wa na tayo oras, boss. Dili mahimo! Kinanglan unahon ko ang mipatay sa akong anak. Pero, boss, mas importante ang bahandi. Unsa to, Roque? Mas importante ang bahandi kaysa kinabuhi sa akong anak na gikutlo ining tawhana. Kuhan. Ang buot kong ipasabot, boss, nga wa na tayo oras. Uudto na. O basin kon, dunay makabantay na to nga nagtapok ta dinhi. Basin mamalik ang mga pulis. Wah, pagkadako sa bangag sa imong ilong. Hala, sige. Tada ang tanan sa kakahuyan. Adto sila kapusa sa mga kahoy dito. Pagdali! Ay, nalang ko ninyo giapil. Ay, duwang naman ko, di naman ko makadagan yung taon. Why, ibilin din eh. Sige na! Adto tas kakahuyan. Hoy, bayot! Mariposa! Unsa naman tain Ay, pagsaba niya, oy. Nausa man ka. Naging Spider-Man ko, kaya ko sila mapugnay. Huwag ikaw, Miko. Mauni angay ni mo. Bah! Ay, Diyos, mo na ni mo ako, mahal. Wala man na siya lihok. Mahal. Sagdi na siya, Michelle. Mahal. Dali. Ayaw ko ikaw pa ba? Maguba ko. Boss, maayo tingali nga sugdan na namo ang pag-count. Ikaw na'y bahala ng mga bayuta. Sige, ipadayon ng pagkaw. Dali, Michelle. Ayaw ba? Wala lihok ako, mahal. Mahal! Ay, naunsa naman taon tayo eh. Nadakpa naman sabta. Hoy, Mariposa! Unsa man ka, day? Magpakahilom lang ka diha. Alaging saba, oy. Nga naman natarang. Ngunong sige haman na mo ga hasol si Mariposa. Uy, Ay, hambog magaiguning kanahang bayuta, tenga. Asset ka no siya. Ay, lagi nagbalik-balikan ta. Labaluoy ka. Nagtanaw na to ang mga kumagot sa mga... Ay, hambog makaigagot. Ay, naman ang imong hambog, be, ha? Kinsa man itong gitawagan ni mo, ha? Kinsa man to, Mariposa? Nga nang wala ka na... hilong tara. Hilong Pero Mariposa, nga nang wala naman to mamalik lagi ang mga...
din na lang ko storya. Hilong. Hilom na lagi in taon mo kay ni Anatas Crisis. Mapatya naman yung taning kalakihan ninyo. Unya na lagi mo pag-away kung makaikyas na tagi ka din, he? Ha? Dili mo makaikyas pa man ang Luisa. Ay! Nabalay ka? Oo, niagad ko. Bahanti na ko na mong kauton. Unsa man? Nahibaw na mo nga doon ay bahandi ining dapita? Aw, kaysa mo kinahibaw ninyo bahin sa sugilanon sa bahandi ining dapita? Ako! Kabala ko, miss! Kaya kung lolo, no? Sa dihang giangongo to siya, magsikit to siya yaw-yaw! Kanang, kuan kanang, ang akong bahandi! Ang akong bahandi! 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 Maato! Ang na nga, pagkatigok niya, bahandi rin niya pa nang nasa iyang bata! Hoy, Tara, mura kang buwan ng tiniguang ka, oy. Unya, ikaw yung gibilan sa mga sekreto, ha? Ay, uy! Ay, pamakak. Pilangga mga kaniyang apo. Imposible kung di kaya sultihan kung hain ng bahanti. Tuman ni Michelle ang mapagod, bayot. Ano ako may mong pangutan? Nga, ang apo mong ka. May bawa dyan ang sekreto sa imong apuhan. Pagkano mo niya, Mariposa? Nagdalagin niyang larot, uy! Ikaw nagdaog larot na yutak ka. Paghilom na mo, oy! Sabak kay mo! Sige na, Tara. Hinumdumi kung unsa pagisulti si mong lolo nimo. Ako yun, miss? Natural, ikaw yun! Ang amat kami nga, di ba may taga din, he? Ayaw na yawa ako, mahaloy! Dako nig atraso na kong tawhana, Michelle. Ang akong anak ang iyang gipatay. Busa bangag siya sa ilong. Angay lang magbayad siya sa ngayang nahimo. Anong ngutang na siya nimo? Taka lang ka da! Tito, tuhoy ko. Dili ako ang nagpatay kang Mark. Dili ako. Ayaw, pamakyak! Ikaw ang naabtan kong nagunit sa hunting. Kaya mong gidunggab sa dugahan ni Mark. Mark! Mark! Gusto mo'y bidunggab ni Mark! Kisa! Ibta ang hunting. Ibta. Oh, Mark! Unsa ka nang gibuhat di sa kong anak, Miko? Tito! Kikong ikabuang akong anak! Dili, Tito! Dili ko nagdunggab kang Mark! Dili ako! Dili ako may patay niya! Dili ako! Ikaw ang mipatay sa kong anak! Busa bangag sa ilong! Mamatay ka usap, Miko! Oh, Inday, paminawa. May daotan kang may tabo kang Miko ni higayon na? Kinsa magid kaha ang mipatay kang Mark. Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa pipila na lang kayugto ning naghinapustang sugilanon pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama. Pasayloan kung anong kanimo